Oh, kaya diri ako. Diri lang ta siguro. Bye-bye sakyanan. Mingaw mi ana. Wala laag. Mingawan mi. Bye-bye car. Ano ta ka luxury ka ora? Dili ka naman tayo bag-o. Kalang ya punta. Bye-bye na. Bye-bye car. Uyog ng Davao. Bye-bye na rin ba? Oh, nami sa gawas guys. Kaya nga mo ang car mo. Ano na siya? Mangita na siya glahi nga amo. Bye-bye car. We'll be missing you. Nakaimik car, manggod. Napay isa. Napay I isa. have here and the other one there. Hindi mo dahil nabay. Oh, Oh, babay no. Uy, naam din sila sa sulod. Kadilang ha? Sa sila ka no. Wala kini palpas. Registro. Tapos mo yang tagiya. Katong dito sale. Rema Bell, where are you crying? Ay, nara manggod ko. Hi. Ay, Josh, ay, cute ana, ay. Original Cute man ana. Ano man na? Ay, alika mami, dali. Oh, dali. Butong na, butong. Butong. Ng mga CR. Butong. Nilak day. Butong ni ay. Magbabay sa to sa atong car. Kay maglakaw na atong car. Adto na sa lahi nga tag-iyaman. Oh. Ay, di na mada. Dali, mami. Dito sila siya. Firmado ni niya. Oo, kaya magbalik-baligya. Kung sunod ikaw po yung mabaligya, naanali sa imo ha. Oo, naanali sa imo hadaan. Kana na yato ang papirmahan, ako kibali ang witness na naman siya vendor, hindi ikaw buyer, signature na mo duha sa akong asawa, in the presence sa amo ah. Okay? Kaya naman na vendor kibali siya. Iya kami inulong suporta na specimen na niya na pirma pamatuod nga siya na o kang iyahang ID. Montero yun. Nagkuan man may nagistorya man gid midaan dito sa San Francisco gali nagkita sa restaurant kami kita ni. Kay online man niya nagkinahanglan mi ang ato lang sakyanan. Ito nga mo akong gikuan. Kani Wala man diyagdag. Imuha ni nga kape, si Arnie mo, rehistro to ni mo nga latest registration, o kung mo na LTO, na ibuan, makapakita ka dayon sa imo. Stencil, sa sakyanan, pamatuod na nga, ang chassis, original, imuha na, ibuan, tapos na siya. So, ang binataan ni magkuan o sanitario no? Mama Inday. Magnetaryo. Madala lang ni o another specimen mo, nasa ako na ako ang balong ko ang lang akong asawa. Paliw ko. Perma ra ka. Pirmahan mo nila ko, no? Patulukod. Sa hakay tawagon to nako ang magrehistro ka dito. Pirmahin mo mi. Sir, mani ang imuhang kani mga nagpamatuod ni nga rehistrado ni taga-tuig ang sakyanan, no? 2020, 2019 sukad sa kuha rehistrado na og ikan pud sa iya ha. Kani mo latest demo 2021 rehistrado last year. So 2022 October mag-expire na siya. Ang rehistro nimo. October pa. Okay. Tapos yung OR o CR, naanang CR ba ni? CR pa na. Ang OR. Dili, CR ni. OR ni. Kana mo kuan. Naadri ang iyahang mga computerized matanan sir. Wala ginaminte sa kuan. LTO. Tapos, nang ulan.
Nang ayaw pa kato kay ulan. Ang iyahang kuan, ang iyang original nga kuan niya, CR. Ang iyang original nga CR nawala pero na siya copy sa photocopy. Mo nang na siya affidavit og loss. So attach ra nimo pero kasagaran mag-restro photocopy ra mo koy pangitaon sa kuan. Stencil niya daan nga mao ni ang registered nga mga chassis number niya, engine number. Mao na siya ang imong mga kuan. So katong kanang litis mo na pud ang iyang unsa pa ni? Insurance na sa insurance. Insurance na niya. So sa deed of sale, nagpirma na siya daan si Sir Montero ang original nga bike. Nga dili owner ani. Nana siya ay signature specimen. Mao ni ang ato ang kuan siya gihapon ang vendor kamo ang kuan kami ang witness diri ya magpadala pud may specimen pamatuod lagi kani sa mo aning sa kanya na kay para di ka maagrabyado may mga siyang kape so kanina lang ang ato ang pirmahanan unsa man makaangay ka kamo rabay mo kuan sige lang 125 kita kung plus 150 mo. Yo, ay, ginapog. Si Tiral ka. Sa 10,000 gila po ang saan niya. Lisod man kahit tamang. Ay, Ako pa nila. Kani, ano siya? Puhon. Video isang sakyanan last na lang dito yung tuyo ka, diba? Kuwan lagi kini nga cellphone, no? Take it away. Mami yun. Oo, mo na ilang mo. buka nga tinukod. Picture na lang dahil ni mo mami kaya. Wala pa din yung Wa gini na ako nag-transfer sa kuha. Mas maayo man po. Mo yung po taga LTO na ay transfer sa mo. Kirok na lang. Kirok na lang kay kirok na ni permit. Kasi Ako sa kuanon si baby kay gigutom naman na siya. Gigutom na siya na nag-abot ng sipon. Dito pa ba? ay bago pa na natin sa mo. Dugay dia ako nakamata. Duha pa siguro kabuhan. Oh. Di sa inyo kung sino biyahe. Dapat magsusuin. Mo man ay kinabuhi sa Ngani. check Picture siya, picture. oil yun o kini okay niya. Hala pa try. Kung dagat. Kaya mo signal. Dadi daw. Na makawat jo kayo sa simbahan. Sanol. Stira na to. Nawala na ba ni? Alas stress oh. Hala to ka dito. Tila, diya, anti-challenge. Dito. Ma, nag-shot sila Mabin. Patuyo ka mo na ang ingge. Paliyo ko lang ang ingge. Sana out. Ayo, pagkutungtong ko. Di ba ko to? Zero kasi. Buhi, mangyapon na. Kasuwa. Mangkaduha.
Pandiada mo kita. Anto, bit loyog. Ang litrisira na yan at taman. Sirang. Ano din ang mga darong Primera lang. mira. Ah, sakit man ang gamot. Sakit man. Ano naman? Gagurgi. Sama gurgi. Gurgi. Mainit man ma. Hindi na sa klabit. Pili percent. Basig naman. Na, Maluto. ala, dito. Ha? Wala na. Maluto kong kamot. Maluto ang kamote. Oh, alak. Ayan. Kaya. Sarang sa'yo. Pili lang may Nagkukutan. Nagkukutan. Nagkusildo. Sumali. Wala na lagi mo. Umuuna naman na yung 37. Kapag baka Ato siya. Dana na. yung number niya, sir. Pero matakabalo. Masiguro ba? Plate number niya. Kaya mo mo dyan unang din na naisitan. Kaya yung mga sundalo at polis. Chassis, sir. O, serial number, sir. Tulo. Ay na may nagto. Kaya ang bulin ng beer. Una dyan yan. Kuya, pit. Oh, engine, sir. O, chassis. Paliho ko, sir. Turo. Kapatay. Kapatay. Balik ko dito. Salbo. 4626 engine. Ang manikyo. Yosit. Charles. Ma! Ano si Charles? How? May Sabi yan. 13? 13 makaroon? Hindi na ako Sabi ni mo nagdula ka. Kinsa may akong ikuha na, Miss? Video mo ka. Ha? Hiwi man. Saan man eh? Ay, anak. Ha? So smart. Who lied to you? Hi, you're so ugly. Sorry, girl, I'm not a mirror. Life is so sad. Yeah, because you're in it. Well, fight me then. But that would be endless abuse. Mag-understand lang sa wifi na I'm so smart. Who lied to you? Wala pa. Ito lang, underside. Okay na? Naka-connect na ka? Scanner, be. Paliho ko scan, be. I'm gonna play. Scan sa do. Te. Paliho ko scanner, be. Ano? Scanner? Oh, sa sim. Nakay cellphone. Kanila. Scanner na ko? Katong clear scanner. Clear scanner. Kita makuha na. Dito dapat sa hiya kaya. Dito sa isa. Labanan. Kaya dinadaan nila sa What? Balik kami, ha? Dito sa gawas ko. Open lagi, Mik. Open. Wala may bango. Yan na. Klaro na ni mo. Okay na na. Dito ka sa original niya. Di ba i-save na ni mo sa original? Ako kasabot. Ah.
May, may original ano ni? Wala ni. Specimen ni Sir Noel. Specimen na niya sa firma. Ako apod sa akong asawa o ako apod ng specimen. Attach na ko ni Dre sa inyong affidavit of loss. Okay na? Itong ipirmahan. Tapos Ni, palihog ko sa isang nilagyan namin. Pag andara sa daw itong tape, sa video ng dada. Stencil na niya sa imuha ko ni katunay copy kasi ganahan ka mo baligya sa mga anak na ako'y firma niya. Pagkita ko gabi kay. Palihog ko sa duplicate niya. Mama, di mo din na. Lapit na. Gabi ito, ma. Gabi ito. Pagka-join, raban ako. Kaya sige lang pagabi, di mo lang sige lang kung Kaya, one, cellphone. Ito, ginong kaugon. Kaya naman ang gabi. Akong cellphone. Ito kang hindi. Juan. Alisan. Ano na po? Sabi mo, pwede ka. Pictures. Sana kayo ka-join. Sana ako ka-join. Asa ka tanong ko ng butang? Uy, usog yes. George, gawin picture rin din ha, sir. Napay maablik. Ay po bangandoy nga mo ni. Dili gali. Pero extra gina nga. Talingsik budat. Budat. Babay ka. Babay ka. Babay na ka. Babay ka. Babay ka. Kapag dahil kayo mga mahal ka. Ay hala, nana siya pwede. Kanang ibutang nga wing sa likod ba? Naadira. Da. Daddy. Ipakapi na lang tong wings ba? Di ba na siya wings? Aw, dili ka? Ha? Aw. Sayang manggod to kay para manggod to dira. Isa man dahil ng wings wings. Kanang ibutang sa likod. Design niya ba? Para nasa Magamit pa dito nimo sa lahi. Ha? Magamit pa dito sa lahi, barag di man. Mo gani masayang ra man gyapon to. Ikaw may ipangitaan eh, Dam. Pagtuon niya ako mo apel ka. Terputi. Saba kay Ayo kay gimingaw ta sa to ang taas. Dito, dali na ka makikita. Hay day. Ayo ko sumbaga ah. Wala na kayo sa kiyanan, Dray. Na, oy. Nato'y bago. Bago. Bago to day na. Bago. Ah, buhian ta katanga to dito. Bago to day. Balik na niya. Iya, murag barubo man sila gakuha. Pagbubuntag, kami doon eh. Pagbubuntag, Libre na lang ko. Oh. kayo bayaran. Kami kay Paano. Karoon daw na. Sa kabisi niya. Guys, mularga na ang amo ang Honda City sa lahing dapit. Ayun ba, Surigao City. Surigao. Surigao, bye-bye car, bye-bye Honda. Maadto na sila sa new owners. Ya lagi ka Kibs, out tatan. Hala di kasigo. Nagpadami o limestone.
para Ilupin o ginubaran sa tunggab at sa bangon. Bangon o tayo makaroon. Tarat. Ipadala na ito ni Sinday dito ila sa Tarat-oy. na ay car ni Uncle Angga. Tuk si Bay Sorte. Wala man. Maumgay na Baya. Gidulit yun niya. Korta. kanan. Bro mo. Udak. Uy, kabukat. Uy, kabukat ba ni mo? Uy. Ah. Hindi kong tindo. Dayda. Bye-bye, Gar. Day? Ano, Day? Budayday. Maramog kuan kuya. Gatas at kape. Ay. Halo lang. Ay. Kamayo di ay. Kamayo di ay. Bigyan mo lingkod na ito. Uy, may slipper. There. Yan. Sige. Bye-bye, ate. New. Inyong bajay. Inyong bayay. Inyong bayday. Inyong kutsi day. Taon manara day. Biligyan na day. Yung gipang kaon. Salamat, Lord. Wala. Gibutang. Hi, everyone. Welcome to Bisaya Vlogger. Thank you very much. Oh, nice to see you. Coach, how's the family? One thing about the usual. One extra halix, that is a big one. Busy sila. Yeah. Salamat! No. No, I guess Pulangga man ang pulagon. Nansdro antel. Kanada ko. Ligya, pero saan man. Bye-bye. Ano sila yung bata? Black mang ko. Oo, ganun. Sige, sir. Sige, ampit. Kahila ko na si Nansdro antel. Kahila ko na ka? Kahila ko na ka? Bye-bye. Bye-bye, Honda. Ato na ilang Honda. Surigao. Surigao na siya. Balik na siya sa Surigao. Taga Surigao. To where it belongs. Surigao na siya. Nag-car karong Sunday guys. Magpapar na lang ni. Wala na yung car. Salamat, ma'am. Magkikita lagi siya. Sa? Kay? Kami sa CBN, Navarro gihapon si Marilo Navarro. Ay, mo. Marilu, murag si Kuan. Espina man din na. Marilu. Marilo Navarro. Asa man mo agi? Magbukan Aw. kay niagi magumigay naman dugi ni kay dili sa tuwa ni Agi. Mas layo gyud ang store. Lagi na di man ako nakuan kay Ay no, mas gusto sila adventure. ilawan car. Pero may butuan mo agi. Buto na lagi ni. Doon ra niya karon pud hapon na pud kung Okay, diri mo sa okay man store. ang dayan no. Oh, mas okay ang dayan. Labi na pagtatong nimo diri sa kuan sa unsa pa ni sa kabadbara na ba? Diha nga side. Wapo no. Lapad po siya. Kay na last kay na siya. Wag ni bayan ni kuan. Bye-bye, car. Salamat sa Ginoo sir. Lagi. Ingan lang yun. Ganito. Mara mo daw na. Labi nagtigulang na itong sakyanan. Tikit na kayo ng relasyon.
sure na monitor ka sa tire, tubig, tubig. Mali mo. Nakapay water abi no. Oh, ganihapon mo. Naga-drive naman siguro na si Sir Put. Oo, oo. Naaman ni kuan. Kuwag yun na mo na palitan og cover ma'am sa mga seat. Amo man unta ng kuanan pero wa na may di na makaya sa. Ay, USB. Ay, salamat. Salamat. Bye-bye ma'am. God bless. Okay. Amping mo sa biyahe. Bye-bye ka. Bye-bye Honda. Sir. Ha? Pultahan daw sa pikas, able. Katong front di iba. Oh, bantayan na nimo. So, kayo mo yan mga pultahan. Day, naara ko day. Bye-bye Honda City. Awa na jud, larga na jud siya. Larga na jud siya, awa na jud. Nangintan mo guys. Dito. Yan na. Kita dia mo. Ato nang iming-imingan ang bios. Nara ko. What? Ulan! Di man kumulakaw. Di ar... Bye-bye car. Ito na. Ska uwi gud uy. Uwi man kay ka. Di ay. Tindog na tara na agay. Na, wala kay gamiton og manigo kag dagat. Balik na taban ko. Ano na to kailas sila? Wow, Biyaan sa mga to guys, wala na amo ang car. Babay na lang sa Honda City. Salamat sa paglantaw guys. Bye.